Daigon ta ang Ginoo uban sa mga bagong awit. Ang halipay ta isigit, ang Ginoo labing higpit. Daigon ta ang Ginoo uban sa mga instrumento. Ang halipay ta isayaw, ubulahang adlaw, tugtugan ang gitara, ipalhanog ng trompeta. Ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ta, tugtugan ang gitara, ipalanog ng trompeta. Salamat Ginoo sa imong kayo. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo mana kaninyo. Manaw sa kini. Mga igsoon, makinursor kita sa atong mga sala aron mandam kita lang sa pagsaulog nining santos nga misa. Dini kaduhang Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. Kining maong Domingo gitawag og Domingo sa Dios nung kaluoy, kung Divine Mercy Sunday. Isugid ko ang akong kasalanan, saway paglimot, isugilon ko. Sayod ka man, kining alawot, misalig lamang sa kayo mo. Huwag tangana ang akong kasalanan, huwag ang kaluwasan nga kung gipaabot, ipakana ug mo. Kaluyan mo da kita sa Dios nga makagawom sa tanan. Pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. O kadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos samahan makagagahong sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak samahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagtang sasala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tusaman, dawatang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoong.
Ikaw lamang ang labing halangdon, O Hesu Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa imaya sa Diyos nga Ama. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Diyos sa kaluoy nga walay katapusan, nining bagong pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw, imong ipadilaab ang pagtuo sa imong katawhan. Dungagi ang grasya nga imong gihatag kanamo, aron makamatngon kami pag-ayo sa bahandi sa bunyag nga nagugas kanamo, ug sa Espiritu nga nagpakataw kanamo pag-usab, ug sa dugo ni Kristo nga nagtubos kanamo. Kini among ipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buyog hari uban kanimo, diha sa gayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. O gigamit nila ang ilang panahon, pagpamati sa mga gitudlo sa mga apostoles. Sa inigsuon sa pagpakiguban kanila, o pagpakigambitay sa pagpangaon o mga pagampo. Daghang mga milagro o mga buhat nga katingalahan nahimo pinaagi sa mga apostoles, o tungod niini ang tanan giabot og katingala o kahadlok. Ang tanang mga magtotoo nagpadayon sa inugsuon nga panag-uban ug ang kabtangan sa matag usa kanila gipanag-iya nilang tanan. O gipamaligya nila ang ilang mga katigayunan ug mga halin. Ilang giapod-apod ngadto sa tanan sumala sa gikinahanglan sa usag-usa. Nagpadayon sila pagtigom kada adlaw didto sa templo, ug nahigihusa sila pagpangaon uban sa masadya nga pag-ubsanong kasing-kasing didto sa ilang mga puloy-anan. Gidayig nila ang Dios o gikahimutan sila sa katawhan, ug sa matag adlaw gidungagan sa Ginoo ang ilang pundo ug ang mga tao nga nangaluwas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Masalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Pasulti ang balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalungtan sa kahangturan. Pasulti ang balay ni Aaron, ang iyang kaluoy nagalungtan sa kahangturan. Pasulti sila nga mahadlokon sa Ginoo, ang iyang
kahangturan. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Nagkalisod-lisod ako, ug nakasukamod, apan gitabangan ako sa Ginoo. Ang akong kusog ug ang akong kaisog, mao ang Ginoo. Ug siya kanhi ang akong manluluwas. Ang malipayong singgit sa kadaugan, diha sa mga tulda sa matarong. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto, sa Ginoo gihimo kini. Kahimulungan kini atubangan sa atong mga mata. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Maglipay kita ug magsadya dinhi niini. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pedro. Magpasalamat kita sa Dios sugamahan sa atong Ginoong Hesukristo. Kay tungod sa iyang dakong kaluoy, gihatagan kita niya og bag-ong kinabuhi, pinaagi sa pagbanhaw kang Hesukristo. Ang iyang pagkabanhaw mo'y naghatag kanato dili matarog nga paglaong, ug sa panulundon nga dili madunot, ni mahugaw, ni mahanaw. Gitagana niya kini didto sa langit, alang kaninyo. Pinaagi sa pagtuo, gipanalipdan kamo sa gahom sa Dios, alang sa kaluwasan, nga andam nang ipadayag sa katapusan sa panahon. Tungod niini, paglipay kamo, bisan tuod sa pagkakaron, kinahanglan magsubok kamo sa mubong panahon, tungod sa daghan ninyong mga alantuson. Ang tuyo niini mao, ang pagsulay, kung tinuod bagayod ang inyong pagtuo. Kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang, sulayan man,
pinaagi sa kalayo. Ang inyo usab nga pagtuo, nga bililhon pa kay sa bulawan, labi pang sulayan, aron malig-on. Unya makadawat kamo og mga pagday, himaya ug dungo, sa adlaw nga ipadayag na si Hesukristo. Gihigugma ninyo siya, bisan wala kamo makakita kaniya, ug nagtuo kamo kaniya, bisag wala kamo makakita kaniya hangtod karon. Busa nalipay kamo pag-ayo sa kalipay nga dili malitok sa pulong, tungod kay nakadawat man kamo sa bunga sa inyong pagtuo, nga mao ang inyong kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, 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 Alleluia. Ang Ginoo manaha kaninyo. Manaw sa pinig. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayan ka, O Ginoo. Sa pagkagabi na niya itong Dominggoha, nagtigom ang mga tinunan sulod sa lawak o gitangkahan nila ang pultahan, kay nahadlok man sila sa mga kadakuan sa mga Hudiyo. Unya mitungha si Jesus sa taliwala nila og miingon, mainyo unta ang kalinaw. Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinunan silang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus mingon kanila pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini ug unya gihuypan niya sila og giingnan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. O kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Si Tomas nga ginganlag kaluha, usa sa napulog duha ka tinunan, wala mahiuban kanila sa pagana ni Jesus. Busa gisuginlan siya sa ubang mga tinunan, nakita namo ang Ginoo. Si Tomas mingon kanila, gawas kon makita ko, uy katapiyon ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diya siyang mga kamot, ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako mutuo. Human mo labay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinunan sulod sa lawak, ug nahiuban na kanila si Tomas. Kitangkahan ang mga pultahan, apan mitunga si Jesus ug mibarog sa taliwala nila ug miingon, mainyo unta ang kalinaw. Unya mingon siya kang Tomas, tanawa nga akong kamot, ug ikapa kini, ikapa usab ang akong kilid, tuo ug ayaw na pagduha-duha. Si Tomas mingon kaniya, Ginoo ko ug Dios ko. Unya mingon sa Jesus kaniya, mituo ka ba tungod kay nagakita ka kanako? Bulahan katong mutuo, bisan wala makakita kanako. Ug daghan pang mga milagro nga gibuhat ni Jesus, sinaksihan sa iyang mga tinunan wala may sulat, niining basahon na. Apan gisulat kini aron kamo mutuo nga sa Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios, ug pinagi sa maong pagtuo
makabaton kamo o kinabuhi diha sa iyang ngalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga igsoon ko ni Kristo, niya na kita sa ikaduhang Domingo, sulod sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Kini gitawag og Divine Mercy Sunday, kung Domingo sa Diyos nung kaluoy. Mga igsoon, ng Divine Mercy Sunday, nagsugod kini sa pananawon ni Santa Faustina Kowalska niadtong 1930. Sa iyang pananawon, gipadayag ni Jesus nga gusto niya nga adunay pista nga magpahinumdum sa kalibutan sa iyang dakong kaluoy, nga sa ulugon matag Domingo human sa Pasko sa pagkabanhaw. Human sa iyang kamatayon, may kaylap ang debosyon. Bisan pag adunay panahon, nga girestrict kini sa simbahan tungod sa kalibog sa mensahe, apan wala kini mapalong. Ang dakong turning point miabot sa diha nga si Pope John Paul II nahimong Santo Papa. Ingon nga usa ka police pope, iyang gipaladman o gipakaylap ang debosyon sa Divine Mercy. Sa tuig 2000, iyang gikanonize si Saint Faustina Kowalska o gideklarar niya ng second Sunday of Easter mahimong Divine Mercy Sunday. Mga igsoon, sa Ebanghelyo karon, usa ka hulagway ang klaro kaayo. Sirado ang pultahan ug puno sa kahadlok ang mga tinun-an nga naa sa sulod sa lawak. Ang mga tinun-an nagtago di lang tungod sa kahadlok sa mga Hudiyo, kundi tungod sa ilang konsensya, kay sila nahibaluman na ang ilang gibiyaan si Kristo sa iyang kasakit. Ilang gidinay si Jesus ug nahadlok sila nga moangkon na Jesus. Murag kita usahay God, magpuyo ta sa locked room sa atong kinabuhi. Magtago ta sa sala, sa kaulaw ug sa kasakit. Apan sakalit lang mitunga si Jesus sa ilang taliwala. Wala manuktok, walay kasaba, walay kasuko. Ang una niyang pulong mao, peace be with you. Mainyo ta ang kalinaw. Ang unang punto, ang kaluoy sa Dios mosulod bisan sirado ang pultahan. Mga igsuon, importante kayo ni. Wala giablihan sa mga tinun-an ang pultahan. Apan, nakasulod kihapon si Jesus. Pasabot, bisan sirado ang imong kasing-kasing, bisan puno ka sa sala, bisan layo ka sa Ginoo, makasulod gihapon ang iyang kaluoy. Basi na mo ingon, Padre, dili na ko ang ayan, daghan na kaya kong sala. Murag nakapila na ko mapakyas sa akong mga saad sa Ginoo. Igsuon paminawa kini. Ang kaluoy sa Dios dili para sa mga perfecto, kundili alang sa mga nanginahanglan sa kaluoy sa Dios. Ikaduhang punto, ang samad ni Kristo dili kahadlukan, kundili dalan sa kaluoy. Pag-abot ni Jesus, gipakita niya ang iyang mga samad. Aron ipakita na oo, nasakitan ko. Apan, gihigugma, gihapon ko ikaw. Mga igsoon, ang samad ni Jesus dili timaan sa kapildihan,
kundili timaan kini sa gugma nga walay kinutuban. O kahibalo mo, unsay misteryo. Dili sayang mga samad, kita naayo. Diya sayang mga kasakit, kita napasaylo. Busayaw kahadlok sa imong kaugalingong sala. Kay dito musulod ang grasya ug pasaylo sa Dios. Mga igsoon, sa atong kinabuhi, daghan kita locked room. Kwarto sa sala, kwarto sa kasakit, kwarto sa kahadlok. Aman karong adlaw ang Ginoo muhani sa imong kinabuhi, dili aron hukman ka, kundili aron moingon nga peace be with you. Ug maghatag kanimo siya ug kalinaw. Dili sa mangutana unsa kadaghan o kadagko sa imong mga sala, kundili ang iyang kaluoy ug gugma mo iyang ipabati kanato nga makasasala. Ug tingali ang pinakadakong problema nato dili baya ang atong mga sala, kundili ang atong pagtuo nga dili na kita magpasaylo sa Ginoo. Busa mga igsoon karong Domingo nining Divine Mercy Sunday, ablihi ang imong kasing-kasing. Kaya ang Ginoo dili siya kapuyan sa paghatag kanimo sa iyang pasaylo o kaluoy. Ikaw ra ang kapuyan sa pagbalik ngadto kaniya. Kung muduol kaniya karon, madungog mo ang iyang tingog. Anak, ipasaylo ko na ikaw. Jesus, musalig ako kanimo. Amen. Manindog paliog. Nagatuwa ko sa Dios nga Amahan nga makagawom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug ang Jesucristo yang anak kabugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, isakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus sa matay o gilubong, mikunsad sa mga minaday, sa ikatulok adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalikod sa tuo sa Dios nga Amahan, na makagawom sa tanan. Gikan dito mo balik siya, aron paghukom sa mga buhi o sa mga minaday. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gampitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Pag-ampo alang sa National Consecration to the Divine Mercy. Labing maluluyong Isus, ikaw ang naong sa kaluoy sa Amahan. Tungod sa kaluoy, gitawag mo kami na may mong maluluyon. Sama-samahan, mawang misyon na imong gitugyan kanamo. Uban sa hingpit nga pagsalig, sa imong kaluoy, imo nga walay kinutuban. Gihalad namo ang among tibuok kaugalingon, nga na kanimo, ug ibutang mo ang among kaugalingon, ubos sa panalipod sa imong maluluyong pagatiman. Giusa namo ang among kaugalingon sa imong hingpit nga halad, uban sa Espiritu Santo, ngadto sa Amahan, aron kami mahimong hingpit nga maumol ngadto sa imong pagkamaluluyon. Kaluy kami taliwala sa mga pangitabo sa mga gubat, tali sa mga nasod, ug mga kalisang nga nagasamok kanamo. Kaluy kami alang sa mikaylap nga mga sala, batok sa kamatuoran, ug makalilisa nga mga sala, batok sa katarungan, ug sa panakinig sunay. Kaluy kami tungod sa mga pagpasipala, batok sa imong Dios nung kaluoy, ug ang salawayon nga pagbiay-biay sa mga mahuyang ug sa mga kabus. Kaluy kami tungod sa mga pag-abuso, batok sa dignidad sa tao, sa sala, batok sa kinabuhi, gugma o pamilya. Maluluyon ka namo sa mga abuso
batok sa dignidad sa tao, mga sala, batok sa kinabuhi, gugma ug pamilya. Tabangi kami o Ginoo, aron kami makasalamin sa imong kaluoy, ngadto sa mga tao sa among palibot. Bantayin kami nga imong katawhan, nagipanak-iya, aron nga sa panahon sa kalisod, dili kami mawad-an sa paglaom. Ug kundi uban sa dakong pagsalig, itugyan namo ang among kaugalingon sa imong balaang kabubuton. Himuha kami nga kaimanan sa kaupayan, sa uban nga nawad-an sa paglaom, na wala mo salig sa imong kaluoy. Hinaot nga ang tanang katawhan, makaila sa imong dili matugkad nga kaluoy, magasalig sa imong kaluoy, ug magahimaya sa imong kaluoy, hangtod sa kahangturan. Isus, hari sa kaluoy, misalig kami kanimo, imuha kaming tanan. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, aron kining sakrifisyo nga atong gihalad karon, dawaton unta sa Dios nga Amahan, nga makagagahom sa tanan. Dawaton na ta sa Ginoong sakripisyo, gikan sa mga kamot, alang sa pagdayat paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa itong kapuslanan, ug sa tibok niyang santos nga simba. Dawata o Ginoo ang mga halad sa imong katawhan, o sa mga bagong binunyagan, aron ang mga nabago na pinaagis sa bunyag, o sa pakilas sa imong ngalan, makadangat unta sa mga kabulanan nga walay katapusan, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo, manaw sa kalim, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, naibayaw nga to sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong, Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagahom sa tanan, angay ug matarong gayud, nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, aban labi na gayud nining maymayong panahon sa pagkabanhaw, kanusa si Kristo gialad nga mo sakrifisyo sa Pasko. Pinagi kaniya ang mga anak sa kahayag na himugso nga nasa kinabuhing dayon, ugalang siyang katawan na ablihan pag-usab ang mga gangahan sa langit. Ang amogod nga kamatayon na tubos man sa iyang kamatayon, o nga among mga kinabuhi na banhaw pinagi siyang pagkabanhaw. Tungod niini, uban sa makalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diya sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagawaman, puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana, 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 Hosana sa kapitasan. Santos dahil ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu, aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan lumingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kanini.
Sa samang pagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini, o Panginoon kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Matakauna mo nihining pan ug matag inom gikan sa kalis nagmantala kami Ginoo sa imong kamatayon hangtod nga ikaw mubalik. Aron pagandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga mga tubang ug malagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magayos sa diha sa Espiritu Santo. Namdami Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo nga among Papa, ni Alberto among Obispo, sa tanan nga mga pari, ug sa tibok mong katawhan nga imong gitubos. Inomdami usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malawmon nga babanaw sila ug tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Imo nga kaming angayan nga makambit sa ginabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inaan nga ulay sa Dios. Ni San Jose iyang bana. Sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos, uban ni Senyor San Roque, nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga imayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagawom nga Amahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ananang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Kitudluan kita ni Jesucristo sa pagtawag sa Dios ug atong Amahan, busa mangahas kita sa pagingon. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagtuot, dinhi sa yuta mayngon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, iatag ka namo karong adlaw, upasaylo kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo,
ug dili mo kami tugyan sa panulay, inunualwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluhoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malauman sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay mo man ang gingharian, hanggang umugang himaya, ang tut sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan. Usibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiyosa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maana kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Peace. Panagdait, maana kaninyo. Kudaro sa Diyos, nga nangangagam sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, at tagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay mukalawat kanimo. Aban ni Pangulong lamang o mamahayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping kanako alang sa kinabuhing dayon. Amen. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagahom, itugot nga ang gahom sa among pagkalawat ining Pasko, magpadayon nung ta kanunay dinhi sa among mga kasing-kasing. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog manglod alang sa oratio imperata, alang sa kalinaw o pakigiyo sa uban sa mga kabos. Langit ng Amahan, magubuwas sa tanan, ug tuburan sa tanang grasya, midol kami kanimo nining panahon sa kalisdanan ug panginahanglan. Samtang ang kalibutan nagatubang sa kagubot ug sa pagsaka sa presyo sa lana, among giibati ang kabugat nga epekto niini sa among inadlaw-adlaw nga kinabuhi, labi na sa mga kabos ug huyang. Hatagid akong pailob ang mga nagantos, aron makalahutay sila sa ilang mga kalisdanan,
uban ang paglaom. Dasiga sa pagkamanggiatagon ang mga anaa sa maayong kahimtang, aron ipambit nila ang ilang mga panalangin uban ang kaluoy. Hatagig kaalam ang mga nangulo sa mga nasod, aron pediyon nila ang kalinaw imbis gubat, pakigdialogo imbis kapintas, kung kaayuhan sa tanan imbis kaugalingong interes. Tudloy kami nga mahimong matinud-anong tigatiman sa imong kabuhatan, nagamito namo ang mga gasa o kaptangan nga maalamon, nga likaya namo ang pag-usik o nga magatiman kami sa usag-usa, uban ang gugma o kahiusahan. Ligo na nga mong pagtuo sa imong gugma o kaluoy, aron bisan sa panahon sa krisis, musalig kami nga dili mo biyaan ang imong katawhan. Hinaot nga ang Santo Niño Magia o magpanalipod ka namo, o hinaot nga si Maria Birhen sa Guadalupe, magampo alang ka namo, aron maghari ang kalinaw o magpabilin ang paglaom sa katawhan. Gipangayo namo kini, pinaagi kang Kristo, among Ginoo. Amen. Palihog manindog. Aduna la importante nga pahibaw gikan kini nunot kini sa kamanduan sa atong talawrong arsobispo. Giyawag ang tanan sa bagapil sa paghahimuon nga Vigil for Peace ug exposition sa Blessed Sacrament, isip tubag sa hangyo sa Santo Papa sa pagampo o pagbuhat o mga lakang alang sa kalinaw. Ipahigayon kini karong gabi, alas 8 sa gabi hangtod sa alas 9 sa gabi, dinhi sulod sa atong simbahan. Giyawhag ang tanan nga may gugmaon alang sa kalinaw sa pagapil nining maong Vigil for Peace. Salamat. Ang Ginoo mana kaninyo. Muna sa Manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dada ang kalinaw ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Hallelujah, hallelujah.